Ingani mo ba sa mga bata karon? We want to have to the summer. See what to doing. Ay, mga ka-teacher din ha, no, kinsa din ang problema sa mga bata nga naglisod og basa. Ako grade 6 teacher ko niya. Honestly, half sa ako ang mga bata naglisod og basa. O 10% sa ako mga bata di gyud ka basa. Niya, mga 25% sa ako ang mga bata struggling gyud sa spelling. Matagalog man na or Filipino man na og English. So, dahil ko nakitaan nga mga reaction sa problema nga gi-blame ang system sa DepEd. Pero ang system ba gid ang problema o ba sinapay lain? So, makita ani nga video nga nagbasa ang usa ka bata o usa ka material, reading material sa eskwelahan. And this is during the FELERE or the ORV of the school. Gibuhat ni pagsugod yun karong tuiga 2022, pag-start this year on the first week, gibuhat na on the second week. So tungod sa among nakita nga problema, dili siguro problema, tungod sa among nakita nga result after me nag ORV o FELERE, nag-remedial me sa mga bata. So those nga na-identified, among gi-appeal sa remedial class for reading, labi na sa kuang section, para matabangan na mo ang mga bata mga cope up sa mga kuwang nila. Sige, so kani kay So, among gibuhat mo ni nagkuhan mi remedial class reading session para sa mga bata nga mo nakitaan na kinahanglan og tabang para sa pagpabasa labi na sa English. Kani na sa gold rate ang katong gingon na 10% hindi ka ba mabasa. Ngano nakaingon ko nga di ka ba mabasa kay imbes iyang ibasahon ang word, iyang ispell, isulti ra niya ang letter. Example, class. Ang iyang isulti na kay C L A S S. Niya hinahin pa ganya isulti para mura siya nagbasa mo ano siya. C-L-A-S-S Gispel dito niya. Mga nabungko, asa nakadapit? Niya, siya na na siya diri. Hinahindagan, huwag ko'y nasabtan. Kaya wala din niya basa ha. Iyan gispel out ang word. So dito na kung nabawa, hindi siya kabaw sa sounds. And so grade 6 naman niya sila. Lain sa kaya ako na ibalik ko grade 3. No, tungod ni sa duha ka tuig nga wala sila ni adto sa eskwelahan o niya gisalig rin nato sa ilahang mga guardian, sa ilang ginikanan or sa ilahang igsuon baka nga duty po ang mga ginikanan or trabaho po na di na sila man trabaho para silang pamilya, no? Or ang ilang mga ginikanan wala sad kabaloon sa on, wala sila kabaloon say paagi aron matubluan nila mga bata unsaon pagbasa. So dili ta ka expect nila makapabasa sila sa ilang mga anak.
kay gani based sa atong mga observation, ang mga bata dili maminaw sa ginikanan kung pagbasa natong isgutan. Usay gani o ba mga bata maingon na di man ka teacher ano nila ilang parents. So money ang result kay expected nga 2 years man ni sila, grade 6 sila karon, so wala sila monitoring sa reading pag grade 4 o grade 5. So ang ilang level of reading is grade 3. Grade 3 pa ni sila. So nga mura mabuhat ani na atong paapason, so ni backwards me nagkuhan mi basic sight words para sa English o niya nag-introduce mi balik sa sound sa kada letters. So dako kay mig trabaho unon. So money, so dili ang sistema problema na alanggi na interrupt sa tunga-tunga nga kung wala pa lang gitong pandemic nga 2 years dili unta ni nga ni kagrabe ang reading skills sa mga bata na mo karon. So ingani ang mahitabo na ingana ang mahitabo. So tungod sa 2 years nga gap sa distance learning labi na sa mo school nga modular rami, ingana ang mahitabo. So mao po na yung mahitabo bisag unsa, dili lang sa school, sa atong kinabuhi. Una kay ma-miss nga taas nga panahon, naa kay nainuwa nimo, naay wala nimo na acquire, na ay nag-gain sa uban, hawa ni mo nag-gain. Nga kung wala pa to ang 2 years na pandemic, nag-gain on tato nila nga skills, labi na reading. Sa kinabuhi isad ko na kay wala buhata, niya samtang ang other people are doing it continuously, consistently, syempre, wala to ni mo nga skill, wala to ni mo na-acquire nga skill, ang ilang gibuhat, nawa ni mo buhata.